Nah, what's up everyone? Yeah, we are live now, guys. Hello, hello, hello. Ana ko nga ano sa nga galaag man to. Wa pa ni uli, di Uy, mo gago. reply. Ga-live na ko, uy. Tara, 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 tara. Dingnan na ko sa tenga. Tara ko no, siya wa ning kuan. Ay, gani, bugo. Ay, siya di mo reply. Guys, pangutanan ko na. Hello guys, this is Ikuan, i-share akong live ba? Share. Kuha ang link sa YouTube. Link sa YouTube. Di na ko ma-found yung YouTube channel. Hala, dahan pud. Tabon ko. S ang kuan. S ang logo. Eh. Hello, Jirasui. Hi, Saya Vlog. Guys, Saya Vlog something. Aso ni mo live dire? Isa sa kuan. Nara. Sa buno mo. Ito ko share ano jud ano. Hala, oy, kuha ang link ni kuan. Mana. Ilom dira. Mama. May tigway hacker ron ba? Okay. Ano man na share na ako sa Facebook. Sa Facebook lang ako. Lalagay si Jason ba? Hi, Axel. Felisilda. Felisilda? Felisilda. Iksawan mo ni Jason, oy. Wala parehas may tingog. Nako sa PC ni Jason ron, guys. Nako sa Cebu. Nya makita mo nila ang Tina, nilang Paragon, Scopy. O siguro Lunes. Okay, dirita. Samta. Dirita. Wait town. Iring marag spooky. Ay, naka-iring. Na. Marag spooky. Hello, naka-iring ba? Ano, kukuha na iring ngayon? How can I feel so right on my life. Wow. Wow, what a nice. Gago, tubig just me. Mukhaon ko ano. Nice, Jazz. Go. Kuya ko diri. May control wala. Mama ko. Hey guys, huwag kayo mabalaka kasi nandito si wala. Condition dito rin dito, wala. Thank you, Jazz. Yes, subscribe yung channel. Channel sa akin. Hello? Asa to? Ay, hello? Natay sabay yun eh. SCC Char. Uy, taga-SCC ni si Saya Vlog. San Carlos City din siya. Uy, Saya Vlog. Magkita aram di tayo. Taga San Carlos raman di ka. Na ako yung SR silencer. Taga San Carlos raman din siya, Jir. Taga asam. Asa San Carlos? Si Kenza? Ning comment sa kan ba? Ning comment sa live. Tagal mo kung taga San Carlos. Wala. Duwa ka level 3 bago. Yeah, words na ko'y kontra diri. No, ba't pa sir? Kasi mo kontra dito Okay, kontra diri. sa tango.
Wait. Oh, wag po sildre. Okay. Patay. Thank you. Thank you, Jude. Naloted na nito rin. Nalot. Uy, car ba? Sundukan niyo ba? Gusto itong card rin. Ay, natin ko yung card rin. Awa. Kawatan ko ni sa kontra. Oo, si Chimpre dito itong card. Siguro na siya diyan. Kabawas ko, maikay ka? Ang ko. Sayur ng iring. Sayo ng iring. Uy, gagawin. Normal. Dancer po na iring eh. Nice one. 27, May nice. crate sa ano? 330. Asa man? Thompson dre. 330 dyan eh. Asa, itanggo daw. Tanggo ang. Thompson. Ay, Lim. Ajami Lim. Hello. Diwi. I'm proud. Uy, kuha rin nun. Isog dagi kag tingog ti. Bale si Chillpre, ate ko na si Chillpre guys. Nasa Kisa ingon. nasa live. I'm sorry guys. Ana gina kong tingog. Bisaya man, Bisaya. Bisaya ba? Wala, crate boy. Hala, Craig. Tato, ng crate na. Uy, layo Pila na. viewers ni mo, Jude? Ambot. Kita mo na di good. Abot Six, na no. six. 6. Ikaw, wala viewers. Adiwan ko hiligan na. Ay, mas daggan ka viewers ti. Kabalo ka. Ay, basta. Ikaw man si Con Good. You know. Si Aiza. Hindi, exam. Yeah, love you, Ew. Tukol ka ron. Pistola, ako'y kontra dre. Man, Wala ka diya. Okay, I'm dead. Nake, namatay. Oo, nyo ko yugi, uy. Matiyag na ninyo, uy. price ito. Padong. May padong. Reset ka dito, kabila. Dapat lang ka, Jod. What's up, Lim? Pag gaati. Oh, namatay naman din siya, uy. Alang, Kim nga. Pila to ka, Bo? Buangon mo, good. Bahala mo di, ay. Pila ka, Bo? Bro, nasa crate, nasa crate. Ayun, pagod niya. Nasa crate, ah. Pwede yun. No, very good. Lakaw na, bro. Oo, di tao. Lati dia. Kaya ako yung nagkayang. Judo mo na yung kontra, Jud. Nalutan na. Wala na yun, ikyas na, mga amaw mo. Pati ay, di ba mo kuy pirmi, kuy ta pirmi, balayin na ninyo eh. Ang zero, eh. Lay, abi pirmi, naawa no. Anak ko, sa kwanta, sa crate, galahi pod mo. Ano siya eh. Kuya, Oh, isa sa silencer, oh. nagkwan si Jason oy, nasa CDO. Karon CDO. Ito na siya, di ba ko yung Jason. Oh, kato si Aiza guys, maning sayo guys. Ayun yun guys, ayun yung pagdasos. Hello 6 viewers. Hello ninyo. Ay, 6 viewers. Agay, be, agay. Nakita, oy. Hala. Nakoy gidrop guys. Hi si
Hello, Kana, she. Oh, dito ka na mod. Crazy. Si Sheila. Shout out, Jason. Musta mo diha? She said, do you love? Musta mo dira sa CDO? Ataka. Kuya Ginoo. Musta mo dira sa CDO? Uy. Ayo. Grabe urot na Red Horse. Wala yung shooter diri ay. Urat. Pero, Ikaw? Ay, SRO. Panglabay nyo na akong ano. Don't Dili, forget ikaw to ba? like and subscribe, guys. Like, subscribe, and share. Di ako. Ala, di tao tayo nila gameplay, be. Kanig is chill pre. Chill pre. Na, mga ahon tayo. Ni chill pre. Hi, 6 viewers. Sana yung 7 mo. Luya. Pili mong good kay just now pag ganyan na ulululul kontra. Loh, ni kontra. Ano namin iligan yay. Pumping mo dira si Kukura po. Amot kanos amin sunod mag-live. Naog diyo. Nice one. Ganina sa hotel man to siya ga-live, guys. Nasa kwan. Nasa orange sila. Yaw, ano pa ipadung. Ano sa ni siya? Sapay gaming. Wow. Grabe sapay gaming, oh. Patay niya. Patya. Mansaya ninyo. Uy, ning quit man. Napiusay. Ay, sayang i-ring. Gihahak. Sige si. Good night si. Uy, back up dre uy. Good night ninyo, guys. Nako dre. Kita kas control. Nasa orange na balay. Ako doon na. Asa nga orange tango daw. Kini ba? Pag sure ko na mo, be. Tango. Namatay yung guguna eh. Oh my god. Tura. Tirago. Northwest. Gago na yan yung sakyan nun. Northwest, Jiro. Nakasnipe man. Northwest daw. Naka sa may kuan. Sakyan na red. May meds din ito, puno na ko. Nice, MJ dia. Pwede po kita sa kontrada. Ay, ito Nasa bato. coming. Nasa bato. Balin just bato. Yung balin sa bato. Da. Nice one. Wow. Kaimba ba? Hindi ako nakatipon ka. Moto siya. Kana ka na jeep. May Thompson na. Ay, ako mo na. Kana AWM oh. Di ka mag-sniper. Gamitan ninyo. Gamitan ninyo. Uy, asang SMG.
Oh, labay ko ng kuan oh. Hatag ito. Labay ko na. Si SMG. Bala ba? Wag sure mo diya, oy. Adaro. Maglalis ron. Maglalis ron. Ato the crate. Luyo. Saan naman diya? Pag-crouch. Mas babaw ah. Iko ah. Yagira to Jiro. Okay. Nasa balay? Moli? Di na mao nyuha ng car kanina. Try. Uy, potato shot. Nice ka one. Headshot, nice ka. Down. Nice one. Tro. Uy, Nasa balik sa ka. unsa ka diya ti? Tara, rasyon na to. Tadali, sakay. Ras, dagan gito. Dagan ra pa gito. Gi. Hindi, patay na. What's up, 8 viewers? Hello ninyo. Gabi oh, puro tug truck bay. Jiro, nasa balay Jiro. Balay Jiro, sana lang na. Ah, grabe bay, Pizza Pie Gaming bay. Shout out bay, gihurot niya. Mamaayo raman daig kuan. Napa AWM oh. Wow, shout out Pizza Pie Gaming 7. Damog ka. Bay, mamaayo ra siya bay og naikon bay. Kanang live ba? Di, may di siya mo duwa eh. May yung 2-0. Be honest bay. Kisi. Puno lagi ka kumbo nga level 3 man ni, no? Nana dyan na. At least may kam duwa. Oh. Maudi oy. Marode oy, Hindi pa managad. Hindi pa managad. Halo ko EN94. Si tita ni mo. Sige, drive ba isa? Pwede na. Drive isa ka mag-game. Mark. Ka-mark mo diha. Sa zone mo, diri mo eh. Diri mo stunga ba? Ano? Pwede nga dira. Asa mo mga gi? Uy, asa mo mga gi? Bro, siya. Uy, ti, balik ti. Ay, Kaya, baka Debe? sa jeep mo. Ako ba? Look ka. Nausa ko din. Pataka mo siya drive eh. Dito mo sa pika sa agyaw 5 seconds na lang. Pagkita ko, manitulog siya. Wala ko dito sa nito pikas. Oy. Ay, lain gyud ang tao no. Wait, ani chill pre eh. Chill pre. Yes, saya vlog sa Tomas. Kami ni Kuan, Pizza Pie Gaming. Si STR Migas Kuila. Wait lang. Ano kaila siya nako? Char lang. Na-crit ay. 60 Parang miles naman na. ang patay ba? Ano crit? Abala na. Ikay ko ah. Gi. Next game ba? Kuy, Okay. tantulo ba? Mag-tripping na ba? Wala, oh, wala. Baret. Isbal, naan ka? Ayora. Uy, Isbal. Okay. Uy, dali. May kontra sa May babaw. kontra nila isa. Yan, isa. Lulu. Ay, sa ari lang ka. Sugdan ron ko niya. Gigi, ayaw, kuyog mo. Nana sa balay ba? Nana sa balay. So, naroon ng labo. Layo ra kayo, Jer. Nana sa balay, Jer. Nan, balay bitaw. Damage oh. Nana sud bay. Oh, grabe na si Red Fur oh. Tara, nigawas Jiro. Tara, Jiro. Jiro, bintana. Ay, nagutong ko. Nice. Shield pre on the move. Nigawas ang ulo, Jiro. Nakal Pwede na ba? ni mo maigo. Try. Sulod.
Napa na. Nice one. Ano, matay eh. Napa na Jiro, napa na Jiro. Napa na sud bay, napa na sud. Napag yun. Ay guna una ti, wala si nababaw, babaw. Nasa babaw Jiro. Ay. Isa, sulod. Ningnaog. Nice. Ninaog, patay. Patay. Uy. Shout out Noah from C. Noah Ano from siya na C. binuang? Hello Marco. Sorry, Ginto. Bukas, no? Noah from C ra gid Noah ingon from ginoon. C. Akalain mo. O say, scope naman, items 4 oh. Ay, aron na. Noah from C. Sino magiging? Tsaka mag-facecam ko. Mag-facecam ko, bi. Let's try. Tatatin nyo guys, silent. Kaya huwag kayong maging minded. Sasakay. Siguro na kung soft drinks di si shoot. Gilong. Di pa ka anak. Di pa ka anak. O ba mo reklamo? Dagang gigog bandage. Di pa ka anak. Kabahos da. Asa man taglas ka. Asa mi Jud? Kami kon dia. Sige. Asbal man. Kana ka ng balay ay. Asa dali lang tas mo. Okay. Wala yung blow out yun. Ito building. Last building. Ato ta building. Ayo diri. Dari Ano kontra ay. Ato na kontra sa babaw. Arita. Nagigianan ako guys. No choice. Kita malam makipilin pa. Then more gilos. Asa dapat na babaw. Diyan, nas bintana, li. Nag-ubay-ubay sila, ubay-ubay. Pero 255 ah. Ay, 510 dia. Uy, ayaw pagbag. Uy, ayaw pagbag. Live ko. Lagan. Headshot. 43 oy. Wait lang guys. Taga ko si Manay te. Wait lang guys. Nay, tawag kang Jud nay. Ayun, sige pag green screen eh. Green screen ko na noy. Perfect ignaw. Oy. Benang smoke dito. Kuha ng time set good. Ano rin din. Ingon din siya galaron. Luwas din yung ulo. Ano rin? Patayan Guys. mo bro. Naka full screen ang cam Jude. Ingon din siya auron. Grabe ni sila guys oh. Lalo, nay padung. Saan po green screen yung balon eh. Isa. Mag-plaster sa ko kayo. Lalo, nay nang labig sa kanan. Bantay sa atbang Jir. One. Tura lagi. Atbang lagi. Kita ron. Shout out Jason Gaming. Nagdaghan. Oops. Really? Nagdaghan na viewers? 8 viewers.
Lol. Imo, kay gapatay sila diya sa sulod. Naapoy tao diri Jer, nasa atbang nakubuntod. Kakamp ang buang. Sa muka. Nidaga ng views. Sulod, good syempre, sulod. Udugan kayo sila. Dalalog sa kinan. Muna ko na magsunod, na-cover lang. Ara day guys. Ano? Ah! Igo ko! Agay! Naka-headshot. Nice one! Saan naman ni sila? Nice one! So, wala ko yung Makuha ko nimo. Asa ka? Dili, sakit yung Wala. safe zone. Ah, sige lang. At Asa least ko namatay dapit? sila. Nader nimo. Nader, nag-camping to der. Anong patay na tanan diri. Oh, Ah. Ara day ay. barit ko da. Ah, nato balay guro Jer. Nana dira Jer. Basig na yun napilin dito, wala na dito. Hala, uy, usa na lang uy. Oo, to left oh. Usa na nimong kontra. Madili ba dito, bagay na si mga ba? Wala na, patay silang tulo. Ano na address babaw? Naraginas balay Jer. Bunsa ka dito. Nalingaw sing live. Green. Wala mo siya May dito. footsteps? Wala. Wala dito. Murag na, pati siya dito. Bigyan ko ka ba ng Thompson? Kaibit ka na rin. Wait lang guys. Wala na dito siya, promise. Bye-bye. Basig cheater na, nanas ubos. Ay, tara, babay daw. Si baboy. Yung babay siya na ako. Yung on mic siya, babay daw. Baboy. Asa ka na siya? Bakit? Wala ka kadawag? Bye-bye. Kadawag mo No. wala. Hinay man. Bye-bye. Hinera, babay. Bye-bye. Yan na si babay. Bye-bye daw. Hmm. Hi Mga guro Mary. dira sa babaw, Jer. 9k viewers. Ay, tara. Nice one. Ultimate. Sabi. Feel ko mas komportable kung thumbs. Saan mo ni? Bulga ni, gitu. Nakapatay ko ninyo. Kung thumbs na. Niya, ayo, ako dyan mo. Tara, ini kamang. Ah, bugo, napakita. Rush! Muhil na.
Tingnan mo. Uy, Jiro, outside zone ka, Jiro. Nag-heal man na. Mong kontra, nag-heal. Vacancy ka na, ha? Kasi outside. Wala lagi yung kontra de. Oh, GG. Problema. Mas alkansi ko niya og kuan og ning atubang ka to. Mobi ang Bitaw. lipot ko. Unsa man ni? Uy, buhat de. Joke ra nga yun. Ang ko lang gili eh. Sam. Naning hi na ako. Hello! Minsan mo kuya. Hello. Hindi rin ako maingon. Hello. Baka na si Charong Baka guys. Si Charong Baka ang Uy, si Mantis Jud, magpa-invite Jud. Hoy, Jiro Agol. sa nimo. Atay, invite na uy. Kinsa nang bali part ka ng musturya ay si Jas. Jasmine, good. Si Jasmine. Uy, gigdingog no. Huh? Pa-invite niya, dili mo accept, bahala kay. Si Kuan po da, John po da, si Charong Baka. Hindi to. Si Oda. Hello guys. Ano, wala lang. Word, on mic word. Jasmine Galag na right, ka, kuya? Jasmine left. Hello, mga cherry. Tulong nga, showing or noon. Oh. Daog. Daog! Hoy, ate, tambok. Wala. Ginawa nga to. Ngit-ngit lagi na eh. Hi ni Gwen. Shout out dia. Open Ala mo na siya. ako. Ha? Enggak word. Well done po do. Tulos akong ilong. Sa camera eh. Mag-live message siya. Kirman. Okay. Hoy, mahal ka tira. Ano may saging? Unsa man Ford? Okay, I'm back na naman. Let's go. Wala. And back with a comeback. I'm back. You're back. I'm Walay. back. Buwang. Uy, magkuyog ta ha. Sanay pusil, kuyog Oo. na. Chan. Ay di ni Gwen, pa daw siya. Kasi adjust mo. Kira. Look. Kahayag ba sa agtang? Hayag king agtang, guys. Perfect. Na-share na kayo mong unsa Ford. Ka-perfect ba? Babe. Loko, perfect. Pinakita, Miss Judy. Katamis for watermelon. Kisa to? Tignan mo, watermelon mo, Es Jasmine watermelon. di. Ready na mo, Jasmine Jude. Okay na mo? Jasmine Jud to noon. Jude. Ay, abi no, nas Jasmine. Ay, si Jasmine. Ako, Yosos Control. Ate, tambok. Ate, tubog. Nagunsa ka, Jude. Ako gi-adjust. Oh, kamera ni mo. Oh, camera. Lantaw na ako. Lantaw na ako, Jude. Screenshot ang mga Mahal ka Judy. Lari mo smile na. Ito mo, smile ro. Pakyat mo na, oy. Ay, sa lantaw na ako, Jude. Profile naman na, oy. Kana.
Ang tao na kayo mga nga. Per. Thanks sa'yo. Okay na. Ano ko nang naon ni Judy? Iyo! Baby, smile, baby, smile. Yan, okay na. Tara. Ano ko, guwapo ba? Perfect kayo. Good night. Good night, Lim. Di may day, di ka Judy. So, ka. Tara. My day. Ha? Yay. Tara guys. Ngita tagkabuang. Ay, fog mo ni. Kita. Kita. Grabe, good skill. It's a point. Isa pa din Gaming yun. is pairing na. Ha? Burger? Facebook na YouTube. Sa YouTube eh. Tara. Ay, sa Let's YouTube, go. nag-share na ako sa Facebook. Oy, chicharong baka. Ugma pa ka. Ito, gaming rin noon. Solo. Oy, Asa mo? man, No. na si Charong Baka na. Naro. Oh, burger na. Ugma pa ka. Kekte, ta may port. Ikaw may miswa. Tara. Baka. Oy, Charong Be, Baka. gana ka burger, be. Tara, baka. Ano siya, busog. Busog nga. Uy, Ano si baka. John Ford? Hala, ha? Ford! Lagay. Lagay yun. Smile, Jed, smile. Dapat ni ka Makoy, Nathaniel Makoy. Nasya. Higa na si Jude. Tawagama. Sumukap, Sara. Tawagama yan nga. Hindi, karon na ni guys kay, you know. Ugma, muli na si Jason. Oh! Shout out kay, Kimbok Ju. Kimbok Ju. Let's be. Shout out kay, shout out sa mga langgam. Bail game ni Golo. I-flip pa din. Sa sniper. Aray, mo na Jud practice Jud. Okay na, Nay? Okay na, kabalo na ko na. Sabi? Eh di ikaw na. Ikaw na kabalo. Smile, Jed. So perfect. Asan ta? Ilan taon ko nimo Jud? Asa man ta? Uy, tara te. Uy. Sata. Okay. Sa lugar nga bitter tang tanan. Agay, bibi, agay. Te, ayog syagi te. Saba kayo sa live te. Oh, Chukita. Sorry. Tara. Nikin. Sherry Aru. Ay, bitter ta. Bitter ta. Malak mo. Aw, wala. Kana. Two-story building ta. Yay, story. Ta, 3 story ta Jud para umurpas. Sabay tatanan na, sabay tatanan. Di kayo, may moras diri sa. Wala na. Oh, tubig. Paano mo sige? Ano naman ta dirita na? Nawa may kontra. Di, base din, no? Dagdagan. Na dito ang kontra dito sa buhouse eh. Ang itag kontra niya mamatay. Galag ka, Jud. Love you, Ew. Jud. Know your limits. Ay, hala. Sumok ka.
Mong nang kontra. Napay ka kuan nag-parachute sa ano Asa man? southwest, Southway. Timol. Timol. southwest. People's Park nga pa sa People's Park. Ay, natay sabay diri. Oh, nagadagan sa ano. Gani sa kuan airport. Ano na kung meds eh? Nakadili ang kay ko ron. Ay, tigo sabay eh. Nagadagan na pa. Isura ni kuan mo wala kay bag. Gusto bitang no kay bag yapon. Salamat. Putang ina mo, Jipoy Dison. Uy, gago, trash talk, Uy. uy. Ford. Galive dyan, galive. Wala, 8 times. Nako na may times 8 na extra. SMG. Buang, kuyawan ako sa iring. Uy, abinong kontra. Naroon atop. Nanay na iring. Kapo, biga sa iring. Mas atop. Thank you. Ayo pag parachute good. May contrast laging camps good dapat. Laging cups. Ay, wala. Sa katong testo na to sa may bridge ba? Ato at ba nga, 210. Bakay na ko sa. There is a... Sa mulot ako. Ito mas Uy, bili. ako na Lake nasa beater. Uy, baliktad. Uy, Jude, bali mong Rus. Noon sa naman na, uy. Balik ko na, Jude. Uy, Joshua. Bitaw. Wala na Ay, bali. sa kuha, wala man. Oh, Wala bito, man ako bali sa ang kuha, kon. depende. Taka, miss man eh. Yung naong bro, dude, bali. Wala rin gusto, okay naman. Baliktad. Baliktad eh. Ang mukha, wala kay chocolate. Luti rin yung Mayroon na laptop ako. babaw. May gunshot 180 to 200 yan. Dito, nakapit na dito. Itong itanggo na ako. Yun yung mga niya. Lagit din. Ano, minsan ni Mantis, saka Kinsa Mantis. to ni ganina. Ford, ikaw Ford, saka Ford. Bali, uy, bali. Kailan ka ng SMG, ako ano niya. Lokoy bolo. Unsa. Nakabali man eh. Gyud sa maning manoy eh. Naog 3 story Ford. Naog dire. Dagan mo na dito. Lo. Ina ko, na-rifle ka. Di ko ganang aning M4A1. Quality ka, Galing kisara mo rifle dito. Wait lang. Ano nabali ni siya? Center. Balik pinta nila. Ano to? Tara. Ano ba dito? Well, siyempre, ayaw. Sunod. Ay, sunod ito. Jud. Siya ayun, silod. Dara sa bridge ba? Wala eh. Meron sa music Jud. Uy, Jude! Wah. 2 years kong live eh. The Bali ba? Kung sila na viewers Jud. Gabali ang kon bay. Awa, gabali ang Rus. Ako. Do? Oh, gabali ang Rus eh. Twitter, puro na si Jud. Gabali, gagoy. Huwag ka naman itulit mo.
nakabalir nun. Bali, di na, Jud. Gaya na, wala man. Bali ba yun? Ning bali siya. Bali. Ning bali, ang bali. Gaya na ba, gaya na. Baling dito, Jud, baling dito. Labi na yung kontra dira ha. Draw. Turay. Saka, Jud. Rush bay. Duwara guro. Babaw, sa babaw. Ay, piskot. Gi. Jud. Giba. Ano pa yung sa right? Sa left na mo. Di kang boto na, Jud. Lahat lang rin ito lang. Patay. Kiligson. Ay, salamat na IBR. Tulo ka buk mamangga. Gaya lang po nyo kan. Na-M ka ng drone sa ginagawa. Times 4, oh. Gari, bilog ka na. Nara dia, ay daghan. Bunggor Bali man no. eh. Why dilaylay? Hindi ka na baala, bro. O dili ana, kay mo apas tong usa. Anna ni dako. Tatatas ako na. Karoon na lang na, karoon Asa man? na lang. Ara na lang gabi. Dirimon ako. Ari ta usa ta ka sakyanan. Asa man? Jud. Ari, Jiro. Sports Gigi. Star. Ayun na rakal, dili ra ka na matay. Balik na ka naman ka, Uy. Ato gibanggoon ro bo. Di na tamunong ka na ka, Jud. 2 kill diretso oy. Luoy dito eh. Dali kang buto, mato. Matay pa lang. Sniper, murag na ako rin. Oh di ay. Dito man. Naman jud. Kay pick fail ba? Sir, tas troll ta. Huwag ka dalag gas mo. O ano man ta sa kuan? Tulad na lang ka. Aw sud da. Naipatay dito. Ang crit. Balin ta, Dre. Okay. Balin mo. Jud. Dre. Wait lang. Okay. Tulad ta. Let's go. Bridge na po tayo. Tao. Baala ni ka. No? Bridge lang tayo. Unsa man nga malap po. Rifle. Karoon na naman. Gigi. O dai ko. Isod kinakutrahong rifle eh. Uy. Uy. Bawal. Ta, dali, balik. Ako'y drive ah. Kasakay tanan? Ha. Karoon na po. Tatapos naman ako. Bantay dire.